Hindi mo na. Ay, video. Mga dudong among mga amigo dali sulod. Welcome. Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta makikita ta sa atong amigo ug amiga kay dugay nga wala na kami nakita pa. Tara, ang Ice Giant lagawon ta dinhilang sa Dudes Torta. Tara. Mga dudong mga inday, lagawon ta ang Ice Giant sa Tagum City. Kini mao ang lugar nga among tapukan pakikitaan sa akong mga old friends nga dugay na nga wa nami magkita. Magsige lang og sabot apan dili kani mahimo. Karon sa karon nga way pagaplano magkita kami ubani kami ninyo. Welcome sir, Pilipinas. Hello. Wow. Video ko mama sa ako ang page. Ang akong ganahan din sa Ice Giant kani kay color Olimpio ang lugar. Tapos lami ang And now busy ba? Andy. Welcome to Ice Giant. Kiss. Kuya. Baby A. Kumusta Andy? Ang sabi imong gi-order Andy? Wala pa akong order. Wala pa ka-order. Dili Hindi na. nagulat pa siya sa magkuhan. Sa mga libre. Tita Gaga, ana ali na na. Tita Gaga, dali na kay aron mang libre ka. Oo. Ano sa imo bibi? Bayon sa dami mga bi, at tudlo Sa imo sudlo dali. Ay kana. Wow. Wow. Shout out sa manglibre na mo. Shout out Gaga. Ibalik sa iyong tag. Tulog ka ilat to. Bonsai, 3, 2, or 1? 1-1. Bonsai po sa chicken. Anak namin. Medyo sir pa. Paalam. Paalam. So, kanina na paalam. kalamit sa mga food sa pili ka lang diri sa imong Katong halo ninyo Giant good for sa Ice 6 Giant. person na to no halo. Pero gagmay man ni ano. Dili tanan ice diring dapita. Bonsai po, sir. May additional sir. So order na mo kuan halo Giant good for. Po sir. Ito gigantic sir. Oo, higantig yun. In additional sir, Pila ganito? 695 po sir. 695. Tapos pizza. Pizza. Pizza Hawaiian ng pepperoni sir no? Then tatlong namin po. Sa pila gani? Hawaiian sir is 205 po. Ang pepperoni? 205. Ay, okay. Lahat ng flavor sir is 205. 200. Okay. Kasi size. 10 inches tayo ay nung diameter sir. Basta lami. Wala, sir. Ganahan ko sa ilang Sir. order. Sana lang, mudungag lang. Ah, yes sir. Manawag Pero ang lang. order sir, tatlong namin one sir, isang Hawaiian pizza, isang pepperoni pizza, then isang gigantic halal. 7 times sir is 15 na 20 minutes. Thank you. Ay, magdugang. Oh. Napamay mo abot. Ay, yes, sir. Ha? Salamat. Water daw. A few moments later. Okay. Wow. Thank you. Okay. Sir, thank you. Sabi na po. Ayan po na ito lang. Ganahan ko sa lugar nindot ang decor, different colors, daghan og colors pero hayahay. Hayahay sa paminaw kung diri ka dapita, diri ka nga side. Wow, yummy pizza dinhi sa Ice Giant. Pero kani ilang pizza wala ni kini ice. Wow. Sige, go. Go, kay excited sila. Nice no, ano. Sige. Pakuha na sa ila, sige. Go. And Hawaiian pizza. Wow. Yummy na. Wapo pagkaring later.
A few moments later. Hello, boss. Welcome to Ice Giant. Kailan ka Ice Giant? Kailan mo juday ko ano? Mauni among amiga. Sabi ni mo, Katawa ka. sabi ni mo asa. Sabi ni mo asa na yun nga kuan ga. Abi ko asa di uy. Nang problema kay tungkol sa Ice Giant. Ano ba sa Lahi jud ning taga Bukid ta. Hindi pag ako dili ako eh. Ay mapay ko basta mo principal ko. Pero dan mo. Ay gapo si Jerson to eh. Alam mo? Wala na gini siya ng laksot. Nung pasabot na ba itong laksot na ba ko? Thank. Welcome ka. Mao kini ang gwapo nga bana ni Gagos. Lami kay mo luto labi na ang lechon pabo ipahurot pa kanamo. Video mo na. Ay video. Uy, Tawag uy, dili naman ikaw isa tao, diri ba? Nagdala abi na ko nagdala. Ano, di sila kapalit. Ay boss mo ilag. Sige na nung kay mga una ni mga bata. Ay, kasi ilang Meanwhile, at the Krusty Wow, napaday mi mga artista, mga gwapo nga mga dudong, among mga amigo dali sulod. welcome. Wala, nag-release lagi na siya. Dali. Kumusta man si Ayan? Si Ayan. Dali. Talented guy. Lami ko yaing din. Sarap. Doon di. Lami kayo? Uy, mamagmuran ni si Bibi Eva. Kaya lami kay buhok dahil kaan. Ora di balik kita. Oo. Bibi A, mamagmuran dyan ka. Wala siya na stress. Gani. Wala na stress. Dagko naman gud pong mga bata. Subscribe na mga kabuwa. Ang matik din. Pero may mani. Go AJ. Go Andy. Go Andy. Oh. Nong, familiar lagi itong babae dito. Pamilya na. Familiar lagi. Taga Tagalog na. Taga Santo Tomas. Dagat sa doon. Salamat, Gols. LPT ah. Salamat LPT. Thank you, Dorsta. Doon sa... Dorsta. Dudes. Dudes torta. Good sporta. Thank you. Na ni bonus no. Ay clothing day. Salamat sa clothing no. Salamat sa sponsor. Ay, Jess. Nga na, nagka-clothing siya. Dugay naman clothing. Ha? January pa man. Hindi eh. Pinyo ka.
Inyo ha. Pwede, di ba? Wala pa gani amo ah. Ilahap lang giuna. Wala pa din. Oh. Hindi. Giuna pang kuan sa tutumas. April Fools. April 5. April 5. Oh. Okay, what's up? Regards, Kai. Hi, Ayan. Ay, do. Hi, Ayan. Dili. Ano ba? Shout out. G, shout out. Ay. Aman mo. Pakis pa may. Pakis pa may. Galibol. Galibol mo. Dres kami, sir. Bye-bye. Bye. Ano lang, thank you sa time. Salamat. Thank you. Pag-picture sa ano? Salamat sa time. Nakita kita. Talikod ang kaya buhok mo. Talikod. Ang apel sa choreography yan. Sige. Picture ta nga manindog. Thank you. Subscribe sa akong channel, YouTube channel, Dudes Tour ta. Dudes Tour ta. Hindi sabi ko ano. Pakitaan ra, sige. Bye. Okay. Ato tamo no. Thank you for coming. Thank you, thank you. Yehe, thank you Lord. Sa wakas managid kami og banding-banding nga tulo si Gaga, si Gerson ug ang mga ilang pamilya. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta dinhi lang sa Dudes Tour ta. Thank you for watching. God bless everyone.